pinagipasigan ag mga suga sa bago natong balay. Pero ang sa kusina ugma pa niya ikabit. Suma pa ni na humani kuan ug mga suga sa sulod. So ag tiles kay kuan mo niyang nakabit kay kanang wa siya magdali ba di parewan na may pakyaw nga dalion ni siya pero siya wa siya magdali kay basta ganahan siya nga pulido iyang trabaho. Nanausa dari duha dari usa so upat lima unom nya na may duha didto so upat kala may kuwang. Yeah. Ang sa kwarto na kuha na po na kung saan ni pag line color nak Col, balik sa saan ni pag line color oh dili pa lagi nay pula dahil sa kwarto ni Ma'am B na pod nakabit na pod. Nice. Kwarto ni Nicole. Sa dari. Nice. So, dari sa kwarto namo. So agwa makabit ni kuan ang sandiler na lang. Diba? Lamdag ka ito guys so. Sana all. Salamat kay Mami. So ang kuan ugma pa ni ikabit diha kay nag-tiles pa man si kuan tari. So mo ni ihang na buhat karon. Dagan-dagan pag ihang nakabit pero kuan siya kanang gipulido jud ni ba og trabaho na may uban nga paspason jud nila og trabaho pero si kuan kuan jud ni siya giadto jud niya butang labi na kanang mga iskina mura maglisid si jag butang. Ang sa kusina kuan ugma pa ni kabit ni munching. A few moments later. Tanawa na yabo na iyahas KitKat di siya pataparon KitKat kung panaugon man na sila dire pakaon mo daw niya ati las 4:30 pong nihamahaw na mo di ba mo ilugan god daghan na puno kali nang gibutang kubasa na og kuan ano tambo kay mo kay islog kay mo oo hurot na kang KitKat bisag morning guwaps salamat teka jo guwaps kay na mo adto na si Cebu kaysa si sa mga mingming man okay pag ipapamahaw na mo daan dali dali hagis ako no isog ma bye trupa kiss mo na ate kiss bantay ate pre na to si ate ha babay na sayo may dari guys kay naray sila importanteng lakawon sa Cebu ato na siya mag stay sa boarding house ni Gian. Salamat day kadyo guwaps bitani kay imugi paiste si Nicole sa boarding house ni Gian. Pag-amping nak amping juga dito kay uwan-uwan ra ba
Salamat kayo, tibit kayo. Ang kapay tulugan eh, yung biyahe. Good morning guys, nandiyan may apang rin kuan ng amping taon ng laban Salamat ra. kayo. Kay laban lang jud ta. Asa jud ni ihatag sa Ginoo para nimo jud. So padung sa Cebu guys. Nara siya Adto ko ni Dian Lakwan. guys. Di ato siya sa boarding house ni Dian magstay one night. Salamat kay kadyo sa pagpa-stay ko Bitani. Basin basta no. Kay namping na nabas na jud ni. Gina, gina. Bye, amping. Okay ha. Kat ha. It's 04. Among gihatod si Nicole siya nining pulis sa Supabido. Electric pan pa. Oh. Hayaman oy. Unsa mo kay Wandra magabi. Sad na sila kay wala si ate. Usa gaduyan. Usa gabantay sa ilawom to ah. Min. Diri. Dali up diri. Diri dog ni ate dali. Shh. Min oh. Dali. Ayaw diha. Saka diri. Saka dali. Ayun na. Saka diri. Dali. Saka. Dali ba? Cute kayo. Guys, hinahinay mi dari guys og pang limpyo kay magsugod ko og garden. So nananggid ako sa ni papaydi dari mag garden ko guys kay sayang bitaw ang yuta nga wala magamit ba mahimuslan na to og pananom. So ganihang buntag guys wala ko ka video na dari si agtag-iya si ni papaydi ba si Manang Marisa dari siya ning tabang sa nahog pangwan ba munglay kami duha na pud ni papaydi karon kay wala sa mi magtiwas og pintura dito sa tiris kay sayang ra ba Tarong siminto. o naman dito nagmasa ya mabutangan og siminto kuanta sayang ato ang pintura so unsa na jud mi maka sugod og pintura guys og makuha na kanang Mamo nang tiles. Dante okay tuwa man sila nagmasa dadto sa kuan tiris nagmasa og siminto. Bungkoy ni Ervin ko. Muli ka dito para yung gusto ko kwanto rin be. Kari, kaya bali niya ni. Sini kung tuloy mo na. Kar naman to. Abang na siya oh. Iro nga, kuan. Sige pabungkay diha kay tong taman og talong. Nanom tag talong, kalabasa. Okay. Hindi ta mamalit. Nawa guys oh. Ihang pangdagat, pwede pud pang trabaho. Sumalay Ni Mambe. pinalit ni Mambina siya guys. Oh. Di siya pa ako na nagumigas. Yan na siyang gampingan kay basig kuan ba? Busy.
Sa kanya siya, di naman mutingog. Hala. Oh, niabot na day agi. Replace na no. Replace sa unang order. Okay, mali ang unang order. Mali ang So, padala. Shopee mo guys, pwede ra jud na yung videohan kay ug mali. Pwede lang paalisdan. So, muna siya ang sandalar light. Tapos kasi kay ag oras. Simbolon ko ng munching ugma. Dili simbolo man dinili man ni. Pagkatapos sa may simbolo, dinili, bilog-bilog. Kani mo sa kusina? May bitan. Ni itaw na lang ako pumunta naka pintura. May pintura. Na wala magsumuk-sumuk si Dante. Yun sa kana siya. Dante na ni piti-piti dari Dante. Nani piti-piti si ate oh. Ay, lingin. Hala, my God. Hadlok mo lagi siya. Siya simbol, gihapon na sa. Aw, naana. Tumbalag. Tay piti-piti ko, ihatas na piti-piti. Ihatas sa piti-piti ba? Piti. Ay, di siya mabuha kay pasti. Hindi. Ya? Ibit-bit ako no. Kulang lagi ng kumbilya. Kulo ra ba ni gabi tayo? Patuloy rin na. Diupat na lang tanan nila kaya nang may isa ka box. Diri niya tayo na. Kung mag-ano pa, ano niya? Aro mahibaw na tugnay, mahibaw na tug basig nay putol. Iya simbolo bumanggod. Oh, Hala taas yan na. ano ko? Dapat patisting lang sa busiga ba? Uga patisting lang na yung munching. Hindi na itago. Taas lagi na. Guys, na hinlo na daling dapita guys. Jaag. Kuan. So, magsugod na ko dari layout o kuan. Tamnanan kay tabaka na og ka ng mga pataba ba. Nya kaning okra hang giputlan kay grabing katambok. Hindi mo siya namubunga basta tambok kayo ba. Pulungan na naho. Nga panahon man daling dapita guys. O limbyo daling dapita pa. Naman tag alugbati. Di ka passion fruit tadi guys. Ning bunga na. Ning bunga na guys. Passion fruit. Daghan na kayo sa buwak. Sud ka dari sa bahay. Nay. Bunga na. Amigas. Ano nga human og buglay.
Nakalak na yung buwak ng kuan ang passion fruit. Dito magtanong ko guys kay magsigi og uwan kada gabi. Sigado uwan. Ako yung tangan niya kung kuan na niyo. Kaning tanong kay sipa na siya pamunga. Kay mulberry. Mulberry guys. Kasi mga bunga. Nadiwasan na nakalagay bunga yun siya guys. May mga sinaw pa na malhinon. Diyan guys, agahang hanggi ihap kay ang ihang trabaho anam gani kay kuan binuok. So 80 ang usa ka kuan usa ka tiles. So ang gihap kuan ni siya 41 ka tiles na tama dito to. So karong adlaw mahuman jud siguro ni tanan dani. So itang trabaho on kuan na laman mga kwarto o sala. So basin og mahuman ni this week. Njama lagi to guys wala mo tiwasa og kuan kay tinawag porma o perti hugawa. Kay dari man mag masa si Albert. Amo ra na sang lihaan og mahuman na jud og tiles ba kay o gilihaan na yung papaedi na kahugaw na gani oh. So di sana mo pinturahan kay hugaw makahugaw pa. Nyari mo siya magkat og kuan kanang ay sa magkat og tiles. Diyan na day kuy kuan guys. Mangga kay maninda na kog sugod. Kuan kanang hani siyang kuanon ba kanang i post ran ha siya. Palit pa ko og kanang kuan alamang magluto kog alamang. So wala siya guys mga alamang. So pwede ka man namin na guys. Salamat kay Mambi. Kabi grabing kasugag uwan. Madun na laman pud kay kuanan. Daghang bumbil nga naa sa kung galon guys oh daghan na kay sa buwak ko kanang puti. Ganahan ko puti nga bumbil. Diya ka ni wa pa punha tangtangin ni siya og plastic kay maabugan. Diya ra din nagma-final na ba. Ang tangon na kay kuan abog man og kanang ngani tiles. Diya magmasa og kuan. Diya na kuno ni tawod ning pultahan og mahawan na og tiles. Kay ang pultahan gali dadto gi tangtang gali ni kuan kay niya itangtang ni diya. Kay lisod man di jud ay magtiles og naay pultahan. Nagitabunan sa namo diha ang pultahan guys. Nagdili ni mo dari na dari ang kuan ang garden. Kay garden ako pohon. Itusugod ako garden. Diba? Nito mo ko tanawon guys basta na kay mga tanom. Ano sang kumpletuhon na na. Hala, to'y mingming nga. Tulo ka color. To ah. Ming! Mingming! Nak, ni mingming nak. Kwa ah. Dali ming! Tuwarang gamada guys oh. Kaya masih makita ni Dante. So mga to guys, kapit na lang ini si Mahuman. Salamat kay sa Ginoo nga humana jud ni. Kuan ko ning tile na kanang kalisod si Joel kay di jud ni matikop ba pero makuan naman na siya kay tangan naman na siya og kuan. Shout out day ko ni Sis Janet in the June sa Canada.
O Canada ba to siya ha? Nice ko no ang kuan, comment siya nice ko no ang tiles. Shout out po ko diha ni Sis Lordy Saladin. No, nice ko din. Kuan siya kanang nasa siya design ba nga ni. So ang nagpili dani guys si Ma'am Video daw nagpili dana. Tanan siya nagpili aning mga kuan. Mura man ka nang di na tumailhan nga na mag-crack kay. Mura man sa crack pero design na siya. So malipay ni si Crystal Dani kay muli Dani di naabog.